Dira ra mo palayo ta, social distancing ta. Uring judoy, napulaan mo si 2 ml. Yung sa may plano ni mo. Wala ay man. Boring man. Tigaan na lang ninyo akong kinaiya. Sige na iya. Ugali gud sa Tagalog. Sige, wait. Tagay maglo. Nagsugod og letter A. A is in apple or A is in agol? A as in apple. Aw, A is in apple eh. Mau ko. Approachable. Dili. Amiable? Dili sad. Adorable. Samot ng dili. Unsa man di ay? Honest. Boom! Dahil mo Isa, sige. Ito ya. Hindi lang mo ha, magpalayo lang ta, o social distancing ta. Dira lang mo magpalayo ta. Social distancing ta. Go. Dira lang mo magpalayo ta. Social distancing ta. Ito, one, go. Ito yung kaya. Kaboring naman ano yun, ipol ano mo kusig duwa o email. Uring judoy, napulaan mo si 2 ml. Ang sa'yo plano mo. Hindi niya. Ang sa'yo plano mo. Ay man. Kasi plano nimo. Yung sa may plano ni mo. Wala ay man. Boring man. Boring man. Tigaan na lang ninyo akong kinaiya. Sige na iya. Ugali gud sa Tagalog. Unsa to ya? Sige be, tagay mig clue unsa man. Sige, wait. Tagay maglo. Nagsugod og letter A. A is in apple or A is in agol? A as in apple. Aw, A is in apple eh. Mau ko. Approachable. Dili. Amiable? Amiable? Dili sa Dili sad. Adorable. samot ang dili. Samot ng dili. Unsa man di ay? Honest. Ni. Dito, one, go. Ni. Dito, one, go. Ni.